Binyag Ti Tao. Hello, bakit? Inta na. Hmm? Hello tayo ni Jasimbahan. Wan, mabiit lang ang nanandro na kay. Agsagay sayak lang. Maladaw tan. Babayin, ti maladaw i Jasimbahan. Aya, ala. Mapantang arudan. Intan. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Ala, rumbartan lakay. Agawid ta ka din? Sanpay Inta tayo pasyar bakit? Mangantay tirwan. O sige. Oray agawid tan tumutla adagos tapno saan ta maabutan iti tudo. Wala. Sigud na kastoy tiraramidin ta kay. Agdate ta. Kalpasante pan nakimisa ta. Sa bagay ni Kid di Mala, mapantang arudan. Nana, gumatangak man iti asukar ken kape. Mabit lang, Wang. Matuyan. Nagyamanak nana. Adto iti bayad ko. Pagyaman na. Tumagay ka pa eh. Sige lang, pare. Ano ba siya? Tumagay ka. Matad. Uy ka na. May salaan. Ay, saan pare? Chat pare. Insarden ko ti aginom. May ulay ka lang din. May salaan, pre. Awan mo tangas na. Hindi na kang pamainan, pare. Sige mga pare. May salang Well, sanag na yun. May salang tagay. Ato yo. Ang tugaw kang amin pare. May mayat mo nakatugaw kang agtagay. Lalakla ka matamaan no nakatakder kang agtagay. Takay na. Kasta pare. Sige pare Ador. Nakon. Dito ka pa pare. Anya ka matan. Nailiw na ka makinistorya at kasano. Tungkal di mo simbahan tayan mo. Makapamis na giti banding tayo. At danto pa nagsasango tayo pare. Agi-istorya tayo nito. Wala basta di ka pa'y pumanaw. Dito ka pa lang. Urita saan ka ngagsyat. Basta agtugaw ka. Nag-istorya tayo pare. Kailiw na ka makabanding. Kapeso. Andrew, nabartig ka? Pasensya bakit? Napasubak. Anya? Arudan. Sorry Napasubak. Pinilit ng datpare ado na Alala, nagsyat. super ka. Apaya naginom ka. Ala, mabiit lang ang mga laag iti pang labar ko ken ka. Taag pulis kan. Takan tumaturugan. Inton bigaton ti panagsarita ta, lakay. Adda na idanon kanya kanak ko. Nagbartek ka kano'y dinamig sa nakalman. Wala na. Ang napasubak lang. Nay, Andro, palagipan ka Kakaisuna na ikat mo, di pa naging inom mo'y darak. Subliam ka di manan. Sana na maulit tayo dyan. Rumbag lang. Makasangsangit di asawam nga gipulpulong kanyak. Madanagan ta mga mapasamak manan ti pagbutbut nga na. Nagbaliw kan, Andro. Pag ngaasim, ta itultuloy mo kuman di pa nagbalbaliw mo, anak ko. Wala nang. Ikarigata. Lakay, mawawa. Nalipatak mo itong tinagbalong ti danom. Sige. Mabilang tayo naggumatang. Ryan nak dito yun Alaman nga rod lakay. Agyaman na. Nakasaramat amin nga store dito sa nagdisimbahan. Pagkatangat matan nga iti danom. Ay, isya ba? Kaya makalapat ito ba ang kasama? Yan, bro. Okay. Pare Ador. Papanan nyo? Balay tayo sa ngaw. May ka, tay, tagpasyar, paray. Sige lang pare. Adda ngamin papanan mi kani bakit? Agur-uray di simbahan. Mapitay lang. Tita, May ka na.
Mabiti lang! Saan pare? Kani, ada ni bakit? Umay kagay din! Ha? Mabiti lang, wait, anyakan! Wala kami pa na eh. Awagan tulad ni bakit mon? Apay, sana makawayas nga si Suaya. Italang mo, nagsina kayo pare. Ha? Tanag mo na ya. Hintay lang makipangan. Ibalkutan to ni Mrs. Mau. Tagay mo, pare. May mas darak. O, dati na eh. Pare. Nalamuyo ti panagayos na iti karabugaw niya, pare. Uwan pare. Nay, apa yang kaslas si mamit mo tanti ara kita. Talaga kasla pare. Tagay kayo day. Uwan man. Nabayag namin najak imbin inom kwait. Kasta talaga pare. Ang subli ka gini ti sigod. May aman na ita, baliw-baliw. Makauray na ita. Ubing tapay. Iso nga ipapasta kiti ta ginom. Tanong matay ta. Di tanton maramid ti kasta Uwan man pare. Sige. Tagay lang ng ruta. Nabartag ka man Andrew. Ang bibiyang Demeter. Ha? Andrew! Aglisikan iti dalan ko. Manen, Andrew! Apa yung labdan na bartak? Diyak mo nagdaw-dawa na iti pagbartak ko ha? Anya? Nagreklamo ka? Ha? Sino ti kumare? Ha? Sino tinatured? Sangundang man! Sangundang! Ay! Andrew! Andrew! Ne, bakit? Apay da kita? Apay? Di mon malagit, tinaramid mo idirabi. Ha? Apay? Gapuan am amin dagito eh. Simangpit ka na barbarta. Kalpasan na, nagwala-wala ka manen. Imbundaris mo amin akagawaan mo ito'y balay. Kastaya. Ay, pasensya bakit? Jack ingagara, tinaramid ko. Kasano? Kat nagbarbarta ka man ngaminan. Sorry ha. Narigat apayan ni pare Adog. Dagita kat kumpare mo ti patpatsam. Kas nakon bakit? Jack ingagara. So, pasensya ka matan ha. Unay matan na jay. Ni pare Ador. Ay, mabit lang ha. Hello pare. Awan man. Umayon tayo. Sigurado. Agdi ko sa Rumor man ang tiyasawang. Kat nabarbartak tumanin asumangpat. Sige. Tiyan mo, nagbalbali mo tiyasawang. Rumuarak na madamdama bakit? Agdi ko sa klang. Papanam, kat awan mo't sirak iti trabaho ita, ta holiday. Agaw-awis ni pare Ador. Narigat nga rin apayan di kumpare. Ibaganan tumanan nga under disaya akon. Anya? Sige, indak agdi ko san bakit? Sige, dito'y kapay labalay Marilaw. Ta sigurado ariribukan na ka manan di asawam no sumangpot. Ta sigurado nabartak manan day jay. Wen nga rod nanang. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sinublian naman mutan ti pa nagbarbartek na. Ala, bayam ta kasaritak tumanan balasang ko. Di lagnak-nagam day di tao. Nang, ti sumungad. Maralaw! Amok nga ka dito pala nanang. Ilarumor ka dito. Ay, Ni Andrew. ay mabitlaag tapas tanak ko, balasang ko. Abay nga, daka dito ay Marilo. Nagawitan? Manjo, Ah, agawid ka asiksika, Andrew. ano niya? Agawid ako na Nandro! Di mo matgutad-gutad ang taasawam, Agtalda ka man! Di kayo makibiyang dito mga nasa kayo tigutad-gutad agnanan. Na, Hala, agawid to. Marilaw. Manjang, Andrew, ba't di ti balay tananang? Nga niya? Apa di mo kaya di agawid?
Dalalaki, ma? Ha? Ang nagtalda ka, Andro. Nay. Di mo ti bagbagam. Anya lalaki nga ibagbagam, Mike. Sakti anak yun nanang. Sana ni Marilo. Iswa sakti ayaw na... No. Ay, jak kaya ta konsensyon ti madi nga raramidam. Agawid. Dahil din Marilo. Umaykan. Marilo! Ayan mo! Yan. Tama ba? Di na kumay... Sa batang dito ayan, Terita. Marilo, bakit? Urayan ka dito yan, Terita, ba? Umay ka dito! Dito yan. Ay na, awanan ni Marilo. Pinanawan na kan di asawa, Andro. Ano pa na? Awanan nauman iti aramid mo. Ura sino mat siguro nga asawa. Talaga ang maumay ti kasta nga raramidam. Agbartag ka, kalpasan na apaan kan kabilam ta asawam. Saan? Ayaw nak di asawa. Di nakabala na panawan da siya. Ayaw nak ni Marilo. Marilo, asawa. Kanino dayan mo? Nagsubli ka na. Kailiw ka na yan, Marilo. Ayatan ka. Ayun mo ngay. Kanata. Kailiw kan. Sa kabayalan, may sa Marilo. Parok, ang gawid ka, tanabartakan. Ikag walang dito ito, mga pagtripanda ka nagitis tambay. Sapulak ti asawa. Nakita yun ni Marilo, tata. Ay, am mo ti asawa, am. Ang gawid ka, mga day ti balayo ti sapsapulan. Awan nga rin ti jay. Pimana ti asawa. Pinanawan nakti ayat ang asawa. Pangasyo man tata, tulungan da ka mang sapul. Iti asawa. Ay na, nabayagan day tanga uyok mo, Andro. Agpa-check up ka. Saanan. Aging pagtulat ta. Nugasat ko pa iti agbiag nanang. Agpa-check up ka, tapno agimbag kan. Uray mataya ko nanang. Na, anya ka din day tanga ibagbagam. Awanan sir bitibiyag ko. Apay ngayon palubos ti Diyos sa kasto'y tinagtungpalan ti relasyon mi nga gasawa. Apay binaybayan na kami ti Diyos. Ay na, saan narumbang a question na ramti na marswa, anak ko. Si kamot tinang pili ti kastagasat mo, sanaya. Nanang, Di mo pa basulan ti Diyos. Tasika tinang pili ti kastagasat mo. Nagaramid kay ti sana may parbag. Sayta, tamarigatan kan. Pabasulam ti na marswa. Sana. ha? Imbes sa sidiram ti Apo, agpakawan kakitdikan kwa na kadagiti nagbasulam. Saan ka takasta ti bagbagam? Pakawalandak nanang. Diyak nga minin mapagsusurot ng iti mapampanunot ko. Tagab-aburido ako na yan. Nala, di ka unag pampanunot anak ko. Agkararag kakitdi. Kadkid daw ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbag ka pa ay, Andro. Lusak di agyangar ka dagiti bulbulong ngayon ang lagi. Tapno maimbagan tuyak ko. Patya ka makatulong dagiti bulbulong. Tapimiti abasit di minuwak. Awan matwartal apagpa-check up ko. Iso nga nusak ti agyangar iti bulbulong. Diyos ko. Diyak maumang agkid daw iti pamakawan. Gapo kadag iti madingay nararamin ko iti kalabas. Pakawarin na kuma. Kat pagimbagan nak. Tapno makatrabaho ak. Tapno da pangalak iti pagbiag ko.
Inggatangan ka iti agas mo, Andrew. Marilo, asawa ka. Wen, Um, siyak naron. Naging inayad ka simra. Isuadi mo nadlaw ti asidot ko. agyaman ka. Walat mo ni ka nagsubli. Kailiw ka unayan, Marilo. Pasensya kan. No ita aklarang asimang bad. Ingagarak ti sana nagawawin. Baring makapanunod ka. Kat maamiris mo dagiti bitot mo, Andrew. Nakaamiris ako na. Pakawalan ako ma. Agyaman na, Andrew. Tamom ka ti. Abayat ti kawan ko. Nagtrabaho ak. Iso nakaurnong ak iti pagpaagas mo. Anya, Limod nga da kontak mi kanina nang. Binilin ko adi na ibagbagakin ka. agyaman ka. Kunaklano talaga din akong sublihan. Ay ayatan ka, Marilo. Ala, tumaremon dagito insangpat ko nga akas mo. Tainton bigat. Mapantay ti doktor. Taagpa-check up ka. Agyaman bakit. Ikarik, agbalbaliw ako na mamimpinsan. Di akong sublihan ti sigod nga ramid ko. Natural lang ti panagbasol. Ngamno nakaamiris kan kat nagbalbaliw kan, di mon sublian ti sigod nga aramid mo, tama nga nawantun ti gundaway mo amang ilintag, kadagiti bindot mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag. Di tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Malmalpasan ti patarimaan mo abalay mo, pare Hector. Uwan pare Buyet. Kapuday ta, hindi pa nagsugsugal ko. Uy, talagang nagumuk tigasat kang ka, pare. Tunggal mapang ka makisugal ka, mangabak ka. Manmanaw ti pan nakaabak mo, pare. Nagsurti ka. Ay gawin na pare Buyet, gusto ka. No kaya't mo ti bumaklang ako, sumurot ka magkanya ka magisugal Anya? Kas makita ma, pare, nagdakkel ti matatarimaan na balay ko. Kagapula day ta, iti pa nagsugsugal ko. At tiwa ka nag iti agsapsapul iti abroad. Manumulas sapul da ijay ngayon, no idilig iti sapsapulag iti sugal. Ha? Iso sumurot ka matan kanya ka mapan makisugal pare. Nagganas ti agsugal. Ay, kwa, pare. Sana ka na iti sugal. Anusak di kalapaw ko iti tenga ti taltalaw. Tinapatag, naragsaka. Kaya sa anak mo't lata mabisbisinan. Sana rumbang nga apalam ni Hector, ta nagtawd iti panagsugsugal na ti kwarta na aramat iti balay na. Saan kumat nga palan ni pare Hector, tatang? Napintas lang amin ti lang iti balay na. Ma-appresyar ko, tanalain di arkitekto anang design iti balay na. Nagdakkel nga agpaiso ti balay na. Isunsamot ta ti kalawaan ti balay na dito'y lugar tayaw. Uwan, tatang. Ibagbaga na nga rod kanya ka mapanak ka nung makisugal. Tapno madaanak mat iti balay akas iti balay na. Daita ti di mo aramidan, anak. No maigumon ka iti sugal ay sanla balay ti mapukaw ken ka. Ure biyag mo Anya? May saldam amin asanikwam. Daga,
balay kanda dumapay ang mailakaw. Tapno lang ada maisugal mau. Kapadasan ng dayta dagiti sumusugal. Ha? Di mo dangdang ganti bagbaga na anak ka. Ang talong ka lang ngayon. Napimpintas pa yung ti makisugal. Wan tatang. Dakas dayta aramid asugal anak ka. Sana nasayat dayta. Boyet, mapanta ka no balay da Hector. Anyang iti aramida kay balay da Hector, Marian. Ginom kayo kan iti anak. Kadway da iti babarkada na asukal. Mabay na kan mapan bakit? Jak ba't amam mo dagiti manugal asa nga ilin ha? Ay, agyaman na to kay. Nakila nung mapan ka nga paiso di balay na ginom iti anak. Mas dawak akin ka bakit? Kunak na palubusan na kamapan agi ng itiara. Subsubukin ka na ay talaga ang mapan ka ginom iti arak lakay. Ay naamam muna kun bakit? Barkada nga agpaisaw ni Par Hector. Yung ada limitasyon na. Lakay. Mapanak la iji talon kun ngam ti mapanak agbartek. Sayang la ti oras ko dita bakit? Sayang dyan agad nga arakan pulutan medical man, pare Boyet. Di ka matngamin imay, di balay ka. Ha? Ay, ikwa. Anda ngamin na panak Par Hector. Ada na pa na mo, no di mo la kaya ti makidanggay kada kami. Saan nga iti dayta pare? Di ka ko magpanunot iti sa bali. Talagang anda inaramid ko iti kalban. Alala. Sana na dahi tati pagsaritaan ta pare. Mawatan kamit kit di. Di mo mapanawan ti asawa man niya. Anya? Joke! Sika, ikaw lang marabakan pare. Sika talaga Pare Hector. Umay ka man kit di pare. Sa dino ti papananta pare. Sa dino pa'y kumangay. Awisan kay di balay ko adakala. Anya? Di ka nagkadkad. Nas ka na makitam, tinalpasan ang balay ko. Ha? Kan saan lang dahita? Agsyat ta. Awisak man ang dagiti babarkada kat aginan tayo iti ara. Anda ko mapay papanak Pare Hector. Di na kon mapagkadkadan ita pare. Agsakit tinakam ko kan ka no di ka umay iti panangawis ko kin ka. Anya? Bumawi ka ita nga ginom. Gaputasan ka nga imay idi kalman anaginom. Nakita mo tinalpasan na balay ko pare. Ako na paisaw. Selebrasyon ko ito kat agrenag tayo iti adu apulutan ka na dungarak. Kat wala Pare Hector. Awisan mo't naman nga magsugal tagayin mo tapno damat kwarta na akas ka na tayo. Pars! Isumati pagbagakan ko na. Angam saan ka no na asam iti sugal. Pare Boyet. Makita matiw nagtibalay ko. Agkakapinta sa kagawaan. Nagdakkel ti telebisyon akaslas sinyan. Kaslanot tin palasyo ti balay mo pare. Naglawa kanap no iti agkakangina kagawaan. Isungarod ngay bagbagakon kan ka pare. Sumurot ka kada kami ang mapanagsugal. Ha? Saan ka di nga damat talon mo? Isaldam pala ti dagan, ta iso ti usaram nga agsugal. Patyan na, ta para matla kada kayo kanibagat mo ti bagbagak. Pare Hector. Di ka madanagan tag dubli ti kwartam no mga baka. Diyak kahit isugal pare. Antay ta ka manan ako na. Di mo man sang kay bagaday ta di mo kaya ti sugal. Pagsaya atam ti bagbagam. Ha? Saan lagay mga agdubli ti kwartam no mga baka? Agtriple pa ya. Bumaknang kan tumot ten akas kada kami. Isong agpanunot kan. Apay akit kita ang tisulit ti balay ta Boyet lakay. Ako awan bakit? Kit kita kadi dagiti naana yun adidingta. Wano umapal ka kun ni Hector ana pintas kun nagdakkel ti balay na. Na yun, dagiti daduma adiding ti balay ta. Ayos lat ta bakit? Tinapatag. Sana nagtaod iti dakas ti kwarta na aramat iti balay ta. Talaga matlakay.
Uray no katawaan na ka ni Hector, akalapaw laing ti balay mo. Tinapat, saan ang nagtaod iti dakes ti kwarta ang naaramat dito'y balay? Bakit? Sana bali nakalapaw laing ti balay ta? Tanaragsak tamat nga agdenden na lakay. Oh, anya nga para Hector. Anya tiramidan tayo kakadwa. Nabak tayo mat. Zero balance tayo ito. Relax ka kadilang, ambo. Saan na parikot ti kwarta? Anya. No naibusan ti kwarta tayo, agremedyo tayo. Nagado ti matakaw dita. Dahita mo ti sigod nga aramid ko. Doon may sugal ko, mapanak agtakaw. Pare. Tayo ti kakayat ko kan ka. Alay ka agpanunot iti pamuspusan. Bilibakan kan. Ala, siya kung ti makamu iti pagsugal tayo. Ikandak la iti sumagmamanungal daw. At danton kwarta tayo. Promise! Imalatiw ka man dito balay para Hector. Wan, pare boyet. Awan kami makasarsarita ka di balay ko. Gusto ngayon ba? Basta ka di. Pasensya ka na. Tawan may pasagok ang merienda. Tadayumot kami ti tersena dito kataltalunan. Siga man pare. Sana pare ko ti merienda. Nalpasan ko na nagmerienda di balay. Napresko ka ang tiangin dito yung lugar mo. Makapasalibo ka gitirik na. Talaga may para Hector. Marelax ka dito kataltalunan. Ne, mabisinan dyan wang mo pare boyet. Wan nga ron para Hector. Kalkalpas mi lang kami na nagarado. Iso mabisinan dyan ko. Naglukmag tinwag mo pare. Talaga tinaripato man na yung bag. Kukuam sa pa yung dagiti kaldingan na iwayway iti sa nuning dayo. Wan pare. Kalding ko amin dagita. Aduda. Napauli mo kamatan pare. Kan itay pa ito malangkyaw ka. Ah, ay ko di mo latan ni kaskaso ti panagulimag ko. At dalasim ka ni ti isip ko. Ha? Sige. Sana ko nga agbayag pare boyet. At apay kayang paramida kay di balay ko. Ni, nagbiit ka matan na imbalatiw pare. Saan pa ila nagbayag ti saritaan ta? Agawit kan? Agyaman na tadi nakpinaya nang awis kan ka ginamit arag pare. Mabay na kin ka pare Hector. Ato na daras ngayon nawis na ng pinagkitkidan ka. Ala, aginom tabay pare. Ado ti aragan pulutan. Agpapas ka. Teka kon pare. Diyak samatin ka balan ti agawid. Maulaw ako. Nalawa ti balay ko pagturugan. Rabi iyo na yan. Ang mga nonya pa iti mapasama kan ka iti dalan mo nga gawin. Kababayan na kan ka pare. Anya ko mga iti pagbayanan. Maturog kan iti balay. Ha? Ang mga orayan nak ni Marian. Sakti makamu ka ni Marian nga asawang pare. Managdandanag kamot ako lang. Ha? Mawatan ni Marian, wapayasaan ka makawit ita. Iso at dito'y ka na maturog. Sa bagay, nagpakadakan ko na pare. Alala, tuloy tadagin ang pare boyan. Ibusan ta tinabat bati pa nga arak. Nasayata na sabat ka kasinsin boyet. Itay pa'y nga orayan na kaniipag Marian. Apay kasinsin Joan, anya tinapasamak. Jinwang yu, tinakaw day di rabi eh. Anya? Awanan a jinwang yu. Hindi makariing ni ipag Marian. Awanan. Jeta dilaangan tinwang tinabati. Diyos ko, ayan nga rin ti asawa kasinsin. Napan ije barangay hall. In-report na ka ni kapitan na tinapasama ka pa nagtakaw. Anya? Apay kasinsin. Sa dino ay tinagturugam. Tasan man nabantayan jinwang yu. Hindi balay ni pare Hector. Naginom kami iti arak idirabi. Ala, agsang sangit pa hindi ipag Marian. Di na namo tararamidan na gapo iti pan nakapukaw tinwang yu. Surutik ti asawa kay di barangay hall. Ay, unay matanda tiyo na pasamak. Ikay madanagan, tapaimbestigar ko ang naimbang ti pan nakatakaw tinwangyaw Marian. Boye.
Agyaman kami, Kapitana. Ang kasano daytan lakay. Anya nga iti usarem nga agtalon. Kinakaw dangod tang tinuang ta. Dagiti awanan ba yun ngagtatakaw? Awan konsensyada. Kakaisuna anluang ko pagtaltalon ko. Tinakaw dapay. Inawaga ko ang dagiti pulis. Umaidad dito'y barangay tayo. Daskan ama imbestigaran ana imbagda ito. Unay matan tinapasama kitinwang mo, pare Boyet. Wan nga rod, pare Hector. Kakaisuna anuang ko. Tinakaw pa'y ladagiti awanan bain at tao. Pare Boyet. Adipon ni Satanas no sino man dagiti nagtakaw. Ala, di ka madanagan, pare. Kinapod mo na. Nangabakak man iti sugal. Ikang kay ti kwartan. Anya? Masyanakan ka, pare. Isong ikang kay ti kwartan. Agyaman at no kasta, pare Hector. Talaga nasingpit ka gayan. Mapangnamnamaan ka pa'y. Awanan niya man na, pare Boyet. Gumotang kay ti may sa kaban na bagas kan groceries tapno ado ti abasto ya. Anya? Ni, kababain launa yan kang ka, pare Hector. Di mon panunutan dahi ta, pards. Nasingad ta nga gayam, iso at tulungan ka. Ay na, talaga man nagtulong ti gayem mo. Ang kaso ngay, inikan na kay ti kwarta. Wan Marian, nangabak iti sugal. Diyak kumawatan ta nagtawd iti sugal ti kwartang inted na. Pilit naman. Kuraan na kanuno diyak amatan. Sayang dyan wang talak. Bakit? Sa pila kumaan, tamatiliw iti kabiitan a panawin dyan nagtakaw iti nuwang ta. Piman madnet pare Boyet. Tinakaw mitinwag na. Ayun sa nabali, tayo nikak mo tani de kwarta. Di kwartang ented ko kan kuha na. Bayad mo't latin la ko mi ano na. Nagmayatan ti agila. Hindi tinaglamoy at asuba na nakarelax na tao. Nang runa, kahit nagpintasan ti balay. Agkakangina, nagiti usar ko diti balay. Siyak, ti kapintasan, iti balay, iti lugar ni. Ginginid mo tayo, iti napiksa. Nas ka na makaruwara ka dagos diti balay ko. Karating ak ti pumanaw. Marsulon ti balay ko. Boy! Nagpigsaging ginad! Wan nga rod! Marian! Anya ka din dito mapas mo sama ka. Apo! Kalaat na ito na pasama ka! Agtalina italaang ito eh. Ha? Narsuot ti balay ni Pare Hector! Wan nga rod! Tulungan na ka, mga asyo. Masyan kayo, kanya ka. Makalugaran! Tulungan tayo ni Pare Hector! Napandagan iti siminto! Tulungan na ka, Pare Hector! Bagkatan mi iti siminto na ipandagan ka! Kartungan nyo, siyak mamusa na ti sakit. Nagsakit ang tinter, abagay ka napandagan iti semento. Pare Boyet. Ni, agyaman ang panagsublim ti puhot mo, Pare Hector. Pare, Apay ngagsangit ka? pawanan na pare. Apay ngagkid daw kay ti pambakawan kanya, pare. Dakkel ti basol ko ka pare. Anya? Sa pala ko matababakawan na. Di ka maawatan, Pare Hector. Awan matbasol mo kanya. Ada pare Boyet. Panag ko na dinusanak ni Apo Diyos. Gapoy ti panangloko ka. Anya? Siya tinangtakaw itinwang mo. Anya? Tinakaw ko tinwang mo. Kat insugal ko ti kwarta naglawak. Pare?
Uli tagtagkit daw iti pamakawan kan ka. Sana rin banday dyan nga naramid ko. Ala, agpaimbag kakit di, para Hector. Imbag pa'y kada kayo nga asawa pare. Sana ano ti kalapaw yung dinagginginad iti napigsa. Baba ni ti kasi ti Diyos, pare. Saan kami nadangran, kan sana narsuod ti balay mi. Awan sir biti nagdakal balay ko. Gaputan narsod lang. Nakamiris ako pare. Nagtaon mo't lang iti panagsugsugal ko ti kwartang inaramat ko iti balay ko. Ha? Kaya naglablabusak. Si kapayagayan ko ti tinakawak. Nalabit, nadidigrahak. Gapo iti dakas nga aramiday. Agyaman ka nakamiris kan, pare Hector. Di ka madalagan. Tulungan ka lata, tap na makabangon ka manan. Ken, tulungan da ka, para iti pan nakaipatakder ti balay mo. Pare boyen. Di ka ganag, napakawan ka. Basta agbalbaliw kan ang mamimpinsan, pare. Dakas ti agtakaw ka nagsugal. Day tatitandaanan. Uwan pare boyet. Tandaan ang aming ngayon bagan. Agyaman akmat. Gapo iti panang pakawan mo kanyak. Awan serbi ti kinabaknang no nagtaod iti dakes awagas. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Missy Faye. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ilakay, mapantay di barangay hall. Adda ka ni iwaras da libre abagas nga aggapo iti gobyerno. Anya? Ay, di ka mapan. Ni, apay ngay, sayang. May kantayo amin abu barangay. Perhead ka no ti pamayanda. Basta di ka mapan. Di ka lang mabayan na mapan nagpilpila dita. Benji, Apay, awan ka mo na ya. Awan bagasan. adamot kit di. Ngam isupay tigatangan ta 5 kilo ka no ti tunggal tao. Iso mapantayo ka dagiti duwang anak ta. Tapno Basta di kay mapan. Kas kay lang mapan nagpalpalama dita. Awam magdakas na no mapantayo. Basta di kay mapan. Di ka kadi makawawat. Apay adi kay napan ni barangay hol nga ay anak kaw. Ni Benji ananang, di na kaya't amapan kami. Apay, mabayin manan. Win amamuyo mo tan di manugang iyo. Ay, unay lakit din na ya asawam. Anya ko matipagbayinan na kat pagsayaatan tayo amin na bumarangay dayjay. Ay na, imbagak day taken kwa na, ngam natangken ti ulo na nanang. Ay, unay na ya. Kas jaymat ngamin di asawa. Panagrik na kat bak nang pailang aging gaita. Idi dayta Saan itan? Tain lako namot amin na nasanikwa na atawid na kadagiti dadakkel na. Ay, nangato ngamin ti pride ti asawak nanang. Sayang, tawam mo ti pakakitan iti tawid na ngayon laklakon Kasano, kat saan mo't ngagtrabaho nanang? Awan sa bali a pangalaan na iti pangbiag na iti pamilya na, no saan na ti paglakwan na iti sanikwa. Agkatita, awanan, naibusan. Nanang, kahit dagdagang mga min ngagtrabaho tanay. Ag-eskwelan ton dagiti duwang anak yaw. Awan pa'y laturnong yaw. Ung tanak no dagdagak nanang.
Iso na saya at la siya akong tagtrabaho ngam ti iso ti dagdagak nga gunay. Anya, babasit pa'y laragit yan anak mo. Urayan tasaan mo't nga ron anayruam iti trabaho ni Benji. Papanagigibang ko, bakit? Pinakagibang ko iti kwartata. Kat nang iba ti kaya ti gastosan tayo. Ada 3,000. Abasto tayo iti makabulan. Laang, kurang data Ado pa ti babayadak nga bills tayo. Kan ti pagbayad ti anak tayo di pagadalanda. Iakar tanto nga minin iti public school di na unang anak ta. Ta imbis sa pagbayad na, ornungan talangan ta pagkolehiyo nanto. Anya? Amo mati kinawalwal di anak ta. Iso nga ron nga yung pantay di private tapno... Bakit? Narigat asa pulan ti kwarta itan. Kabalan ta pa'y mat nga pagadalan iti privado ti anak ta. Oray pay. Ornungan takit ti kwartata. Tani, ado ti kayat ko agatangan. Planok ti gumatag iti may sapay atrak. Aniya? Aginot tayo. Di tayo pa'y nagsapul iti naimas. Tapno daras sa makaurnong tayo. Ay, adamat kwarta tayo. Ngam apa nga imutan tayo ti bagi tayo. Unaan ta nga si kaswan ti pagbaknangan ta. Bakit? Anyat kulim, lala? Kunak, sumuro ka kababaunan tabantayam dagiti duwa nga anak ta. Apya sumrek ka babaunan? Di ka lagbain? Ni, pagbainak ko ma, trabaho mo't dayta. Ay saan? Ibabain nakmat nga asawam. Benji, apay ay akasta ka. Adun ti utang tayo. Nawan tagtrabaho ka data. Kasano makabayad ta iti ado nga utang ta? Basta di ka mapanagkatulong. Kamabain. Anya? Idi, da kami ta dababaunan na. Ita, si kaagi din ti mapanagkatulong dita. Idi dayta Saan ita? Oray pay! Basta di ka katulong. Nagtrabaho ka, saan ababaunan? Opisina ti pagaplayam. Ni, anya ko mga opisina ti aplayak nga ikat amumot ngawan adal ko. Agpadat ang awan na ilupas na. Ay, basta di ka trabaho. Bantayam kiti dagitan nagta. Babasit na pailaan. Ngam panawam ida. Agtalinalid ka niti balay. Birthday. Imbayak tao may Kuya West ti sayang kat ti simbahan may a free medical check-up. Libre na ito. Magtinda pa iti agas. Ay saan? Tanda private doctor mi, tata. Ho. Saan mi nga minakalaan ti kakasta? Masapol a pribado a doktor ti pagpa-check-upan mi. Tandamad kwarta mi. Oh. Ay, kastaya. Sige nga rood, Benji. Tayawis ko iti tagtuma. Sige, pasensya ka na. Mga lakadita ikanan, Tatang. Benji. Pinalingkik itay dayta. Pagudwaan tayo, tapno da si Daniel. Sana, nanang. Ado ti ikan ni Jabalay. Anya, nangalaan nyo iti ikan. Ay, ka pinalingki mi Ni, alaki Ado ti din. masitay Jabalay mi, nanang. Sige, mapanakon. Naitagasak lang. Ay, amo konti ugali day tamanugang ko. Oray awananda, ibagbaga na ng aglaplapusananda. Ay, una yan. Sayang, no di na ko mainlakla ko dagitisan ni Kwan ay patawid kan Kwan Dada ko mapagbirukan na ita. Naglawa kataltalunan ni Jay probinsya tinla ko na. Sapay nagpintas ti lokasyon day dya adaga. Agilibre ka mamay, tatari ko. Ha? Alan Awan pa'y makukwartak mat. Kasyan na kadi tata. Mabisina kon. Sige, Ryan. Inta mga rin iti restaurant. Ilibre ka. Tatari ko. Mabalin nga. I-take out ak ti asawa kan anak ko. Makonsensya kami ta nanganak ng isuda. Saan?
Ay kit, wala, Ryan. Agyaman na ka. Amok namin asaan ka anaimot. Managsimba ka. Agyaman na ka. Nailumlumak namin iti utang. Wen, awan problema. Umay kayong tumat makimisa. Uwen to, tata. Madanon to dayta, akan ito. Di ka lamang buwan iti kastangar aramidem Ryan. Anya ko matipagbayanak. Sa anak ba't ang nagtakaw Nagpailibre ak lang. Wan angam, adamat kwartam. Yang kakatagpalpalibre tan. Madlaw na pa'y ayangad na kwarta. Kat puro daan ti badok. Kan nakachinela sa klain. Madlaw ayangad na kwarta. Wan angam, panangloko ti kastangar aramidem. Lokloko am ti pada mga tao. Ay na, dakes ayat ti agpalibre kat saan mo't. Kasano no mamuanda nga adugayam tilugan mo? Ay na, saan dang to amaamuan? Ta saan dang amo ti family background ko? Practical ti biyag itan. Mayat ki di tapno darasta makaornong. Inakto pa yan agibang ko inton pigang. Ta agrimit man dagiti driver ko. Intan tumat nga ron makimisa barang malawlawagan data panunot mo. Saan aga po ta makimisa kan? Kat naustuanan ti aramid mo. Adang to pa yam. Guston! Agkakanat man ng tibagbagam. No di mo kaya ti makimisa, makamo ka. Da kami kadagita anak ta ti mapan. Awan maisa ang Benji. Naipusin tay inutang mo abagas kininanang idinamin sa nakalman? Naibusan Inak umutang ije store. Saan kay store? Kababain? Amang ano pagchichismisan daman ti tao ijayan? Ipagada amang urkurangistan. Kat pudno matamang urkurangas tayon. Tagrigrigat tay ka nga rodan. Basta ijayan ni nanang ti papanam. Di ta pala nabayadan dagiti utang taken kwa na. Oray inak day jay, mabainak mutlat ta. Isula ka na yung ti pagututangan ta. Kat, aganos Ta isukat nga rod tinam. Ti ina, di na itulog ngagbisin ti anak na. Ikan na kaday jay nga oray adon ti utang ta. Benji, Basta ni nanang laang ti pagutangam. Di mon sublian dagiti daduma na utangam. no palubusan na kumangami ngagtrabaho, di saan ta kumang agut utang akastoy. Babasit pa'y lang rod dagitan nagta. Napusot mo tan ti buridek, mabalinan nga ibati. Basta di kag trabaho. Nukunak asaan? Saan? Di ka lang mabayanyag katulong dita. Anyan tulangan ti sawan ti tao kanyang ay. Basta di kag trabaho. Intay makimisa, tagdengag tayo iti sasao ti Diyos, lala. Ayabam di asawam, agkukuyog tayo no bigat, masapa tayo. Di na kayat nanang. Di mo pa'y laing bagbaga, di na kayat kunamon. Ay na, kasladiyo am mo di asawak. Agit padasam latang awisan Bareng maipapan iti kinasadot, kan kinangato ti pride ti may sermon di simbaan. Mayat kumano denggan ni Benji. Tamayan natop iti ugali na. Da kayon ti mangawis kan kwa na. Bareng da kayo ti denggan na, nanang. Kumusta nga pare Benji? Kastoy. Ayos lang tamat ti biyag. Na-progreso lang ta. Imbag man, hangam siyak. Nakasiak. Awan pa'y makukwartak mat. Ne. Apay nga Ay, no siya. Jack itulok. Ama awana na kiti kwarta. Ilibre nakman nga rod, pare Benji. Ha? Wala. Di talaga yan. Nairanamat nga dapa pa na kita. Jack makapan ijay bangko. Jack makairwar iti kwarta. Awan nga minigam ko ang kwarta. Nakabangko amin na kwarta. Ay, sayang. Kunak no adda, kapautangan na kuma, pare. Ay, apag isuk kuma nairanamat nga rod nga dapa pa na, pare. Ay, inton maminsanan na. Sige nga rod, pare Benji.
papanambanin na yan. Apay ng inaldaw arumor ka. Kat inakagdis kita riti kwarta Mabit ka lang ha. Wen, bantayam nagitandak ta. Awan ka nun tayon, isungagdis kitara. Ala, agan anos ka. Patsyak ama isublin tao, tinapo ka wakinabak nang ka. Kasano ko mamay subli, katawan mo't aksyon mo. Anyat ko lang. Ay kwa, awan. Sige, mapanakon. Awawiram dagiti anak ta. Nukasta, inlimod mo ti pan nakilablabadam, anak ko. Wan ananang, jak imbagbagay ti asawak. Tanumaamuan na dayta. Sigurado pagsardangan nak. Ay, unay lakit dinaya day jay nga asawam. Lakay ton ngam di pa'y lagnakam. Agiskwelan ton dagiti anak yaw. Wan nga rod Mapampanunot ko pa'y kit di na panawan nanang. Anya, ay sana. Ipagpagapumla kuman ka dagiti anak yaw. Dagiti ubing tagbalin akaasi. No aramidam ti kasta. Asinon tungay ti madakkelan da amada. Bayam, tayraman ko iti kararag ko ti may papaniti dayta. Patsya ka makapanunot tumutla ang jasawam. Agap-gap po medya doktor, Ryan. Ne, aguyag kamatan. Bakit? Saan lang siya taguyak? Uray dagiti anak ta. Agurigurdan. Anya? Kuna ti doktor, kurang ti sustansya ti bagime. Kasano katawan sustansya ti kankanan me? Tadi kamat mangiba ti iti igatang iti sidan no kas nga rumwar ka. Ako ha. Lakay, agpanunot ka kuma. Panunutam ko mati pamilyam. Awan pudno adu ti urnong mo. Ta, naimpet ka nga rod. Ngam nalabas matar aramidam. Tapati pamilyam kat bisinam. Ryan, awan serbi ti adu nga kwarta no agsakit tayo aminan. Saan tayo nga maitugot dagita nga kwarta? Ni Apo Diyos kumatipang pangro na tayo nga pagserbian. Saan kat nga data kwarta ti mas napatpatikkan ka? Kanayon kumat nga ibaga data. Ti kwarta mo tagbalbalin nga Diyos mo. Isong agpanunot ka lakay. Pakawanan nak. Bakit? Sige. Ikarik. Saan kayo? Nga imutan. Maulawak, Benji. Nakapsutak. Ne, apa yan ngay? Banog ko siguro dayto yan, lakay. Papanam ngamin aya. Apa yung marabyang ka sumangsangpat? Damagam di tabagim Ha? Nagtrabaho ka kuma. Sa anak ko maamaparigat na agtrabaho. Mapanak makilablabada. Tapno dala pagbiag tayo. Kun pagbayad ko iti adu nga utang tayo. Ha? Agnakam ka kumamatan, Benji. Makitinulong ka. Ikatam na taki na nga to ti pride mo. Agtrabaho ka, pangaasim. Agtinulong ta kuma. Tano di kag balbaliw. Amangan no pumanaw kamin kadagiti anak ta. Ay, saan Bakit? Ala, agpaimbag ka. Kahit pakawanin na kuma. Patpat din kayo. Sige, ikarigata ka tilmunin ti pride ko. Para kada kayo pamilya. Diyak kaya't amapukaw kayo itibiyag ko. Isa pasensya ka lakuman. Bakit? Kararag kan panagserbi kini Apo Diyos ti kabilga na pundasyon ti maysa a pamilya. Kumput tayo iti namarswa, tapno agbali na natibkar ti buklan tayo a pamilya. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao.
Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.